RMN Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano pedas yang kaagi karon? Mao kini usay ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jing. Ay, paita. Kada-adlaw na lang gyud maglisod ko og sakay. Piyas ka taw mag-atong og jeep, uy. Ay, salamat. Nagi-jeep na may isod. Madumog sa din mga tao ba? Ay, kinahanglan na madumog sa ko para makasakay ko dayon. Ma'am ko pa? Hala, maumatili nga jeep ang permit kong sakyan. Naano sining tining gwapo nga kong doktor ay. Sakay na ma'am ko pa. Ibilin na yung likodan na, dire, dapit na ako. Kabarak yun. Ay, bahala na. Pasakay na lang yun ko para makaulit na ako. Palitin ako, oh. Ayun na lang ma'am ko pa. Libre na ako ni mo. Nga ko mag-lipreman ka. Nagtrabaho, biya ka. Maayo na lang. Makalibre ko pretty o guwapang na pareho ni mo. Dawatan na lagi ni. Hindi ko gusto nga na ko'y utangin. Sige. Ani na lang. Di ko na dawaton pero Facebook lang ako pangayuon ni mo. Magpaila di ko ni mo. Ako day si Makoy. Plano untan ako manguyab ni mo pero basta yung niyang makaingon ka nga preskura kay ko. Maong nahinayin na to. Unsa? Kaiso ba di mo na? Gisapot ko, maoy. Sapot ko ko. Oh, kaya ano man? Namo kay kong doktor nga presko kaayo. Feeling gwapo kaayo. Di na bagid gwapo. Nagingon-ingon pa nga. Manguyab gulo siya nako. Gisapot ka. Kay wa ka panguyab biog dayon. Ha? Dili ba, uy? Oh, Gisapot gani ko kay presko kaayo. sabi ay. Wala bagid ko'y plano makigrelasyon o pobre kaayo, ma. Uy, nak. Ayaw pagsulti, ana, uy. Nakaminos ka niya, abi kong doktor siya. Dili man ko ganahan, ma, nga maglisod ko pohon. Nak, ang importante, tarong ang iyang trabaho. Wa may dautan sa iyang gibuhat. Tinarong ang iyang paagi na. Maong ayaw pag-ingon anak, nakasabot. Ma, Unsa doy? Natando ka gisulti si mong mama diyan nimo? mauli kita eh. Naluoy na lang hinuon ko sa kong doktor. So, nagmahay ka. Nga ka mahatag sa imong Facebook. Medyo. Hmm? Pero sige lang, uy. If makasakay ko og balik, total suki naman to na akong jeep. Aw, ako na lang si tarungon og tagba. Ay, mingaw man ang tan. Dili man kayo sakay rong orasa. Bahala na. Dili ko masakay kung wa si Makoy. Ma'am ko pa? Si Makoy. Imong Facebook ang nagsuwat ani papel? O lagi. Dawata na. Samtang wa pa mausap ako na una. Salamat ma'am ko pa. Kabisi si Makoy na magkikabisihan sa. May lain pa. Samok naman kani kaayo. Tao, nagpadama kasi mong kaluoy. Maulagi, uy. Pero, dili na rin ako tagdoon, uy. Ay, si panguyab din sa chat. Hoy! Ano na lang. Mag-in relationship na lang ta sa Facebook. Day, aron di na siya magsigig samok nimo. Wabito siya may bawo nga lalakpi ko. Bitaw, no? Nag-chat na sad si Makoy. Ay, di ba gini si Mundang di sa ugdaan ako ka-in a relationship sa Facebook? Ay, kung basahon, di. Congrats, Jane, my loves. Unta, successful ang inyong relationship sa imong uyap. Sakit man dawaton, nga dilit gid ka, magkagusto na ko, kay pobre ra ko. Ug labaw sa tanan bati pagikugnaw. Hinaot nga unta, magmalipayon mo. Oh, naunsa man ko. Bisa na malipay na unta ko nga dili ako niya sa mukon. Pero, mura man ko nasakitan. Dili ka. May pagbati na sad ko ni Makoy. Ay, ako nang i-deactivate ang akong account eh. Ay, maglikay ko ni Makoy. Sugod ugma, muhangyo ko ni mama nga magmotor na ko pero may padung eskwelahan.
Pwede raman na. Pero aron sigurado, si Pilo na lang atong hangyoon nga mo'y muhatod kuha di mo. Aron safe gid ka. Unya bayran lang nato. Sige ma, bisag kinsa ma, basta magmotor lang gid ko. Lolo, no. Uy, day. Happy na itong graduation. Excited ako sa itong graduation, ball. Ako sa day. Na nakaisuloob. Babay! Karoon po magiging taga-abangan para ikasulob. Ako sad. O ni asa man. Ay, human sa klase, magkuyog ta. Sige, day. Ay, may gini ka nakahangyutan, no? Nya, mga nice sila mga dress. Mao gyud. Day, masakyan ko, ha? Una lang ko di mo uli, ha? Sige day, bye. Hala. Wala pa dito mahibaw sa kipilo nga. Naapa ko'y gilakaw. Ay. Mag-jeep na lang ko pa doong uli, uy. Total, laan naman sa jeep mo agi din pa doong sa amo. Oh. Naina pa doong. Oh. Ay, hala. Katong na akong suki ni jeep. Oh. Nga, nagisama ko eh. Ay, maayo na pa din noon. Masakay na ko. Day, ikaw may tumamigan mo ko, no? Oo, Noy. Wala lagi siya ron. Naiskuila naman sila, eh. Nasa magkonduktor. Mao ba, Noy? Maayo hinoon. Congrats, anak! Proud kayo ko nimo. Salamat, ma. Ay, day, congrats sa itong duha. Congrats na to, Day. O nako'y good news. Nakarikitaan nga nag-hiring o mga fresh grad. O ang nakanindot kay ako uyuan ang HR dito. Si Manap na ito. Sige ba? Kana pa? Mag-uban kayo po sa trabahoan? Uy, Jing. Naunsa ka, uy. Anong ginagay kag tingog? Pilit kay dinalawan ni mga itong supervisor. Pilit kayo, wapag ginagusog ka. Kung ganahan na niya, uy. Na, kisi-kisa di mo. Si Makoy. Uy, amaw. Naya ko na ng tingog ni mo. Ay! Pwede kailang Makoy diri. Ay! Usa pa sa joke naman na. Maninood lagi ka. Saan ba karon siya paghihapon? Ambot lang. Wala naman po may communication sukat ko nag-deactivate. Na, i-activate og balik imong Facebook. Uy, ano may bawaan mo kumusta na siya? Sige, akong sawayan. Ay, nabalik lang akong account. Tanaw na akong mga message, be. Oh, kadaghan og message ni Makoy. Akong masahon. Jing, kung bisan og naa kay uyab, magpaabot gihapon ko nimo. Love di ka, Jing. Basin pa di yung magkabuwag mo sa imong uyab. Magpaabot lang ko. Amaw, cute. Ay, dugay din nga message. Hasta yung mga pictures, mga karaan pa kayo. Niala yung picture niya nga nasa kaubang papay. O nagkugo siya sa bata. Naano di siya pamilya? Ako ba ka nag-replyan, no? Aron mahibaw ko. What? Ano niya sa reply ni mo? Ako siya giingnan nga. Giningaw ko niya. Ay, O nagbilin ko contact number. Just in case. You know. ay, kaigat, hindi mo babayaan na ka. Ha? Halitay. Naay anong number nga nanawag. Tubog ka, dali. Sige. Hello? Jing, Makoy? pilit ang magkita karon. Please. Ha? Kinuo ko. Si Makoy kaya kung di ka ubang karon. Kagwapo na niya. Ang layan kayo siya sa polo shirt. O, ngunit maayon na siya pagkabutang. Grabe. Jing, salamat kay nisugot ka nga makita ta. Jing, okay ra ka? Muram kag dili mahimutang. Makoy, nabalaka lang ko. Basin niya na makakita na to ba? Mabugnuan unya ko. Ha? Sige sa Sa imong asawa, naano ba di kayo pamilya niyo? Kita mo ko sa picture ni mo sa Facebook. Takot na lang gawi. Ha? Ako tong igagaw nga single mom. O ako tong kinugos ang iyang anak. Mao ba? Nagselos ka no? Ha? Wa, uy, nga good. Sus, ningon magani ka nga gimingaw ka na ako. Ay, kabala ka, Jing. Masobra kong gimingaw niya. Mo ni reply ni mo sa kong chat? Yap. Ikaw, wad yung kay reply sa kong chat nga niingon ko nga love ti ka, Jing. Ayaw kabala ka, Makoy. Mas sobra kong na-in-love ni mo. Yes! Woo!
Wa ako magtuo, nga sa kadugay na sa panahon, magkakami giday ni Makoy. Ug malipayon kaayo mi sa among relasyon. Lini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Law kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kung suliran. Ninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Judith, 67 anyos, nagpuyo sa barangay sa Patira, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga si Gordon, 41 anyos. Graduate sa kurso nga nautical sa usa ka university dinhi sa syudad. Nagtrabaho siya isip messman. Kaniadto kay gisaaran siya sa akong igsuon nga kapitan, mao nakasakay siya ug nakatrabaho abroad. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, naghingos-hingos ka man diya, naggunit na picture frame sa atong anak na si Gordon, ha? Gimingaw na kay ko sa atong anak pang. Ay, siya ba ya? Hagtod ba karon? Wa ka pamaanan nga nalayo na nato ang atong anak nga usa ka sima? Dili lang gid nako kapugnan ang akong gibati pang. Mingawon gid ko. Ay, daan natin kang gipasabot ka ni Adto. Nga kay gusto man sa atong anak nga magsiman, posible yun nang malayo nato. Ikaw man sad good. Ni oyon ka nga magnotikal siya. Imo man gisuportahan. Pawa noon ron nalayo nato. O, unsaon to man na nga may gusto sa atong anak. Ang aman sa atong butan. O, usap pa sa maayo man o dili na gud mo uli na nato ang atong anak. Di ba nga happy naman mahuman ang iyang kontrata? Aw, oo. Karong Mayo pohon, mahuman ang iyang kontrata. So kasi ang pagsakay ni atong July 2018. Oh, happy na di mauli ang pinangga mong anak. Pila na lang kabuan, mauli na di unya si Gordon. Pang, kadugay bang nigawas ni Gordon? Nito pa naman ka ang eroplano nga iyang gisakyan. Oo, lagi. Gipahibaw naman itong kanina din sa airport nga nitugpa na itong eroplano nga gisakyan sa atong anak. Nanong niya hain pa man siya. Daghan naman ni mga tao nga nanggawas nga wa ta makaila. Pang! Pang! Gordon, anak! Gordon, anak! Kamot sa kumamang eh. Mingaw na kay ko nimo na. Mingaw. Mingaw na kay. Ka, Mang. Yan ay noon ko. Ay, hilak na ka na sa kamingaw sa imong inahanin mo, Gordon. Pang! Oh, mayong pag-abot to. Sige na, sige na. Asa naman ang imong mga bagahe? Mamauli na ta, aron makapahuway ka na sa ato. Mga pila ka buwan ang imong bakasyon, nak. Mga 3 o 4 ka buwan, Mang. Okay na ka, anak? Aw, uy. Aron nga taod-taod pa di ka namong ikauban. Pero depende na sa tawag sa kumpanya, Mang. Basi kinahanglan na gyud nga musakay ko balik. Aw, unya na lang na nato hisgutan, uy. Pag-enjoy sa karon sa imong bakasyon. Mang, madto ko sa mong opisina. Oh, kaya nga naman. Mapirma na ko kontrata alang sa akong paglarga, Mang. Ha? Yeah, mahilak na sad ka. Dili na, uy. Nakasabot na ko sa pagpasabot ninyo ni Papa nako bahin sa imong trabaho. Magunsa man day ka sa opisina karon. Watin ko og seminar, Mang. PIDOS, kon pre-departure orientation seminar. Ug karon sa tingali ang among allowance og uniform ihatag. Naala sige. Pangandam na sa imong lakaw nak og pag-amping. Mang, ang akong uniform. Nasoda sa akong bagahe? Oh, nak. Naana. Og ang mga personal nimong gamit. Gi-double check na nako. Aron wa kay malimtan sa imong paglarga ron kadlawon. Nihilak ka sab ka, Mang. Ayaw ko hilaki. Pag hilaki ng akong paglarga, Mang. Malayo ka na sad nako, Gordon. Mamang, uy. Mubalik pa bitaw ko. Edit sa, Mang. Ang among operation manager. Hello, sir. Good evening, sir. Ha? Bakit daw, sir? Anong rason? Ganon po ba? Okay, sir. I'll wait for your next call. Sige, sir. Bye. Ngano ko no? Uy, nasagmuyo manggod ng imong naong. Di kansila nga akong paglarga, Mang. Ha? Kaya nga naman ko no? Unsa may rason? Dili na ko tuyoon nga mingawon gid ko sa akong anak nga malayo nako. Apan dili sad ko gusto nga ako'y mahimong babag sa iyang mga damgo.
Maong bisag mingaw, gisuportahan na lang namo siya sa iyang kurso nga nahuman. Nakabakasyon siya og 4 ka buwan human sa unang pagsakay. Ug pagkahuman, nipirma na siya og kontrata aron makabalik siya og sakay og barko. Apan imbis nga mularga na siya anang kadlawon sa September 5, 2019, gitawgan siya sa ilang operation manager nga gikanselar ang iyang paglarga sa way igong rason. Unya, Ay, nak, naunsa naman ni Mang. Pila naman ko kabuang nga standby. Wa magi ko tawagi sa mga kumpanya nga makalarga nako. nak, Pasabton unta ko nila nganong di pa ko makalarga. Paita po na ni sila ihatag na kong rason eh. Kung nganong di ko kalarga. Ang siyam ko na ko kabuan nga tripulante. Nakalarga gud. Ug nga mo mga opisyal. Ako nang usahan nabilin. Paita po din eh. Wala lang ta ko nila pasaligi nga makalarga. Kumpiyansa gid ko nga makalarga. Kay gihatagan na ko nila kwarta nga allowance ug uniform human sa akong pag-attend og pre-departure orientation seminar. Mularga na gid ta ko ng pagkakadlawon. Tawagan na lang ko nagikan sila nga ako paglarga. Paabot na lang ko nga tawagan ko nila. Nya ano hangtod karon pa magid. Wa pa mo koy tawag nga nadawat gikan nila. Gordon anak. Hindi mahimo mang. Madto ko sa mga opisina. Ha? Mao ba di ay mare? Uy, mao di ay nga naa pa si Gordon. Nga ingon man to ka nga mularga na siya pila na kabuan ang nakalabay. Maulagi mare. September 5, 2019 man unta ang iyang paglarga. Unya, unsa na gudron? Marso na? 2020 na? Nah, samot nga dili na makalarga si Gordon karon mare. Kay gikanselar naman ang tanang flights ron mare. Madomestiko international. Ha? Kaya nga naman mare. Wala mong gudtaon ko katanog balita oy. Tungod ang problema sa akong anak. Nagsige ra man ko kaam-am niya. Nagkadaghan ang positive cases sa COVID-19 dinhi sa atong nasod. Ug bag-o lang ni deklarar ang atong presidente nga i-under quarantine ang tibuok Luzon. So, walay domestic og mga international flights. Unsa? Kumusta ang imong lakaw, nak? Makalagot kami ng kahimtangan mo eh. Labay-labay naman lang ko sa mga tao sa opisina. Wa may klaro makatubag sa akong concern. Nak, Gusto na lang ako mag-apply og laing kumpanya. Apat na sa man ako pag-apply. Nga ang tanan akong original nga dokumento, tuwa man nila. Ang akong kontrata. Visa, passport, medical certificate. Ako bang surrender nilang tanan. Photocopy naman lang ni anak ko diri. nak, Gordon. Lugwayan sa lang nato ang atong pagpaabot, nak. Dili man. Kinahalaman lubag ang among kumpanya nining wa nila pagpalargan ako sa way igong rason. Ireklamo na ko sila. Ha, ni nga akong pagsuwat, magpito na kabuwan nga standby ang akong anak. Basta na lang gikanselar ang iyang paglarga sa way igong rason. Gipasagdan sa iyang kumpanya ang akong anak. Nakulban in taon mi og kaldero. Wag yun taon tawagi kung makalarga na ba. Naabta na lang og COVID. Naluoy na ko sa akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, do na ba'y tulubagon ang kumpanya sa pagkanselar sa paglarga sa akong anak? Nga nakapirma naman siya sa kontrata ug magpito naman siya kabuan nga standby hangtod karon? Nganong wa man siya pasabta sa iyang pag-standby? Ikaduhang pangutana, kung mo reklamo mi sa POAA, makagukod ba mi? Kay may gipirmahan naman unta siya nga kontrata ug tuwa naman sa ilang opisina ang iyang mga original nga documents sama sa kontrata, visa, passport ug medical certificate. Ikatulong pangutana, makabayad ba ang kumpanya sa damage nga ilang gibuhat sa akong anak? Nga wa man siya palarga sa way igong rason? Basta na lang gikanselar o gipasagdan siya sa maong kumpanya nga magpito na kabuan nga nagstandby ang akong anak. Ikaw pa to katapusang pangutana. Hangtod kanus amadyo ang kontrata aron ang among reklamo valid. Kay naluoy nako sa akong anak. Dili siya maka-apply og laing kompanya kay tuwa man sa ilang opisina ang mga original papers niya. Ug sa panahon nga moadto siya sa ilang opisina, labay-labayan raman kuno siya. Unsay ang namong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Judith. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon ang inyong mapaminaw for today karong adlaw wa man ako ang partner nga si Dr. Rene Obra kay social distancing paman mi na paman gyud ang COVID MGCQ paman gyud gihapon ang syudad sa Sugbo pero puli-puli gyud ang inyong madungog matag adlaw ako sunod na pod akong partner si Dr. Obra no muna busa ayaw lang gyud gihapon mo og ka laay ayaw gihapon mo kapuol kami lang gyud gihapon ang muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal punto emosyonal medikal no legal
mga problema sa mga ginadiling droga, personal problems, ug uban pa unsang mga problema ang mga suliran din ha nga gusto ninyo makuhaan o pagtulunan, tambag, tubag mo na ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kitang tanan mga suking tigpaminaw, naagid tay mga kanya-kanyang mga giagian, naagid tay mga problema, naagid tay mga gibago sa kinabuhi. Ay mo pagtuo nga kay abi ako o si Dr. Obra mo itighatag ninyo tambag wa may mga giagiang problema. Sus, pertigyod naa dili gyud ni exempted in town sa problema. Og ang difference lang siguro nato no, tungod kay lahi lang gyud ni mudas ato ang problema. Kani mga problema natos kinabuhi no, abi ninyo lumalabay ra baya gyud ni unya kung di lang gyud kaayo nato dibdibon, naa baya gyud solusyon ang tanan. Makamatngon mo nga naay mga tabang nga moabot, naay mga grasyang moabot nya kung masulbad ni grasya sa gyud ang ipuli no. So ang importante karong mga panahon na labi na smile lang gyud gihapon, magampo og mosalig lang gyud ta og di gyud ta mawagtangan og pag-asa og pagsalig nga mahuman ra gyud ning tanan sama ra gud sa uwan muundang ra no. Lately, speaking of uwan, kusog kaayo lately, sige lang ra bagyod og uwan karong mga panahon na ningon namang didtong pag-asa nga naa ang La Nina no. In fact magsa mga nagkalain-laing lugar usahay na ay pagbaha mo nang magmatngon in town ta kay kung naay baha naabaya yung mga landslide o kanang sakit nga gitawag na leptospirosis. So careful gyud ta og mas mag-careful pud ta sa sakit aning COVID muna. Giawhag nako ang tanan natong mga suking tigpaminaw, palihog lang, padayon lang gyud mo og sulob og face mask, labay na og mugawas ta sa balay, tarungo na natog sulob ha. Di ka nang nagtabon sa ilong, nagtabon sa baba. Dili kay atong tangtang-tangtangon way gamit ang ato ang face mask ug ingon ana no, makatakod ra niya gihapon ta or matakdan ta. Mo na nakadelikado din ha. Okay? Letter sender gipadala niya sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com. Taga Zapatera, Cebu City ug atong taguon sa pangalan nga si Judith. Mayong adlaw sa mga suking tigpaminaw nato dinha sa Zapatera ug sa tibuok bahin dinha sa Cebu City. Ug of course ato ang i-greet ang City Legal Officer sa Cebu City nga si Attorney Ray Gialon. Mayong adlaw of course to Mayor Labella, mga abogado ni sila ug si Attorney Floro Casas ato ang City Admin. Mayong adlaw ninyo dinha sir. Ug sa tanan nga mga naminaw nato dinha sa Cebu City Hall, dasig lang padayon sa inyong pagserbisyo. Sa ato ang drama, atong nasinati nga may anak si Judith, nga usa ka seaman. Nautical ang graduate ang nahuman ani no, Tatos Gordon. Nakasakay na barko, nauli na Pinas aron pagbakasyon. Pagkahuman sa 4 ka buwan, naka-standby ni pirma na og laing kontrata. Andam na ang tanan paglarga, gihataga na kini og allowance, uniform, sa opisina, nag-seminar, pre-departure orientation, pero imbis makalarga siya anang kadlaw, gitawgan si Gordon sa ilahang operations manager nga gikanselar ang iyang paglarga sa walay igong rason. Magpito na kabuwan siyang nag-standby ug dili sad siya makapang-apply sa laing kumpanya kay tuwa sa ilahang kumpanya ang original documents sama sa visa, passport ug medical certificate. Okay. Ato ning tubagon niya mga pangutana. Unang pangutana, do na ba'y tulubagon ang kumpanya sa pagkanselar sa paglarga sa akong anak? Nga nakapirma naman siya kontrata o may 7 naman sad siya kabulan nga nag-standby hangtod karon. Nganong wa siya pasabta sa iyahang pag-standby? Okay. Now, akong i-assume nga kaning iyahang paglarga dili ni kaning domestic na vessel nato kay nag-pre-departure orientation man. So under gyud ni siya sa mura ni siyang OFW, larga ni siya overseas no, nga kanang worker, OFW siya, and therefore under siya sa POEA or Philippine Overseas Employment Agency. Kani manggong mga manrabaho ta sa gawas no, mga sukintig paminaw, gikontrolar man gud ni nato sa ato ang gobyerno nga mulagi gid ta aning POEA tungod kay gusto sa gobyerno nato nga protektahan ang katungod sa ato ang mga OFW ug mauni siya mga sukintig paminaw ang ahensya nga mao'y magmonitor
nga dili pwede ang kanang direct hire. Direct hire gani ako unya atukos kumpanya nga naas gawas. Di gyud na nila gialaw nga numan kay way control ang gobyerno nato simba kog maunsa ka di ka matrace di ka ma-monitor inikiha way makiha. Mo nang kinahanglan nga naagi mga local agency no nga maoy mo deal aning mga OFWs nato sa ni Gordon. And maong kaning agency mao ni contact adto ngadtong kumpanya. Now naagi tulubagon ang kumpanya labo na nga naa naman kay kontrata so therefore obligado gyud unta sila nga mo palarga na nimo or i-release ang imuhang papers ug bayran ka sa mga nagastos nimo. Ang naay tulubagon ang kumpanya or ang agency. Kaya ang kumingkag kumpanya ang katong ning hire niya didto sa gawas, pwede siya pero mas dali nga atong bukdon ang agency nga maoy nag-contact atong kumpanya. Kaduhang pangutana, kung magreklamo mi sa POEA, aduna ba may habol? Kay may gipirmahan naman unta siyang kontrata. Ug tuan naman sa ilahang opisina ang iyang mga original nga documents sama sa contract, visa, passport ug medical certificate. Of course, naagyud. Kay the fact nga naagi kontrata, pwede gyud ka maka reklamo, no? So ayaw gyud adto gyud ang POEA ipatawag og para maka-explain pud sila ngano man, di ba? Ikatulong pangutana, makabayad ba ang kumpanya sa damage nga ilahang gibuhat sa akong anak nga wa man siya palargaha sa igong rason basta na lang nakanselar o gipasagdan sad siya sa kumpanya sa 7 ka buwan nga standby. Mahimog yun kay di ba ang danyos pwede man gud na tungod sa kahasol, tungod sa imuhang nagasto, tungod pud sa kawaod na hinuon na wag tangan kag oportunidad nga makakuha na hinuon og sweldo or makakuha na hinuon og income na wag tangan kag panginabuhi. So pwede gud na siya no in the form of damages or danyos nga pwede nimo mapangayo but you have to file no a case and a complaint ngadto sa POEA para ipatawag mo. Dili gud na siya uncommon. Ako mismo na ako yung mga na-handle nga mga kliyente no nga mao na yung mga problema and because ning file sa POEA nakalarga gyud gi-priority na gyud sila kay mahadlok man ning mga agency nga madakpan or makabayad kay banded man ni sila. No, so muna ni ikaupat ug katapusan niyang pangutana hangtod kanus amadju ang kontrata aron ang among reklamo valid. Valid gyud ang kontrata nimo, ayaw gyud og kaguol, the fact nga nimpirma ka, the fact nga gipalargaon na gyud unta ka, unya wa na dayon, way igong rason pwede gyud na nimo reklamo, pero ang ako lang ayaw dugaya pod because again, the more manggod nga dili ka ta magpakabana sa pagprotektar sa ato ang katungod, magkaanam pod og kalayo ang benefits nato sa law kay naala ba na gingon nato kanang gikatulga nato atong katungod. Nisugot ta nga i-violate ang atong katungod. Nisugot ta nga daog-daogon ta. Usahay di natatuuhan sa balaod. The moment gyud, mo gina kung gingon nato pero the moment gyud, no, nga naay violation sa imuhang katungod, reklamo, file gyud ta because mo nga that's the only way that we can achieve no nga makamot nato gyud ang sakto ug igo nga hustisya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o mayong adlaw, stay safe mga sukintig paminaw.